malipayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao niya na sa ming CB na wahimi karong ug jutay karong hapuna kay nang lakaw ming CB og ni Dr. Iris ganina paniudto dito mi sa Pinoy-anan sa suod kay natong higala sa Cebu City og pag-abot namo nang natug mi og dali-dali kay mao man ni naanda nato sidno kada hapon do naman gitay katug niya sus nag-set up nako ako untang pananghin ni Iris ako na lang mo sa hours niya makamatay gani si kay luoy man kay si CB kay pagmata namong Iris si CB naghabol unya gialirungan sa iyang mga duaan unya nahinanok yung baayo ba kay daghan kay siya kiat duha man iyang duaon dito sa among sa Pinoy-anan sa mong higala so kiat kay sila tul sa paniudto wa gid sila pahuway so kay imagine mo si CB diha pa sa sakyanan natug na pag-abot diri hinanok siya pagayo wa gani himukaon pagmata na mo sinanok kay siya kanang ang habol usually iya man ang iwakli kay initan siya iyang mga duaan mga hagbong na nasaw pero ang duaan iyang giudlanan ang usa iyang giubayan kana bang nahinanok siya pag-ayo ba ko ako lang tiyaling ko sa hours ako lang inon na to mga viewers nga pasayloan natugman si CB di lang na to ikauban karong hapon ako na lang pero hours mo mata gani hours bisag tunga-tunga na sa atong programa dada hours ha nya ato mapakita ginato si CB so happy tig ko magsugod nga ako na lang usa kuwang mong gid mo tong hipukaw na natin kasi niya pakatulgo na tigag balik ikaw man ha kaya man kompleto itong programa buwag mo si CB ko hindi makasabot kasi nga mata jud ka aning orasa aron magsugod sa aron makakuyog sa atong programa Domingo maron dako ang atong sugilanon karong hapuna atong gitaytulan og mata. Dugay na kay kung na problema ining akong mata. Akong problema kining akong tuo nga mata. In fact, dunay mga higayon din sa atong programa nga mag-antipara ko kay ako man gituyo di ko mag-antipara sa panahon dayong kilom-kilom. Mo nang wa ko'y basahon, wa ko'y kining susihon sa kumata kay di mo kabasa ko ako antipara. Aron mata sa mata mag-istoryahan na ita sultihan ta mo sa tinuod nga sugilanon sa tinuod nga mga tao unya patag karon ako niya ipakapin ako ang akong mga istorya sa akong kinabuhi karong hapuna ang ako ning mata mo atong isigutan na problema ko ning akong mata kay magsige siya og puwa nagsugod ni atong nagtrabaho ko sa DYRF di na ko kahinomdom sa tuiga. Ang akong gipasangilan tungod sa akong work schedule sa DYRF na sign on ko, nya sign off pagyud. So in between, expect ko nga upahuway og kadiyot aron makalahutay but yun, tungod sa atong edad, tungod sa dynamism sa atong trabaho, di ta kapahuway mo na nga ang akong katug adto mga 4-5 ka oras labing daghan sa usa ka adlaw atong mga tuiga nga dito ko sa DYRF. Pero nahigugman ko sa akong trabaho, wa ko'y reklamo. Pero mo tayo akong, I think, looking back, tungod to sa stress, tungod sa kadaghan sa, wa ko manulisok, wa ko pasubingay nga dautan sa akong employer. Ako itong gusto, voluntaryo to nako nga, I'm sure, kung nisupak pa ko, mangita silang paagi. Kung saan marilibuhan ko sa daghan kay nako nga mga, di man ko to daghan ako mga gibuhaton, pero tungod sa hours, tungod sa oras ba, nga, kailan mo mata na ko sign on kay mag-andam na og balita unya maka-sign off ako'y mo sign off sa programa kainomdom atong akong programa mano-mano sa DYRF magsugod og alas 10 sa gabi hangtod sa alas 12 sa tungang gabi karon daghan na kay mga commentary programs sa lawom ng gabi pero niadtong higayon na ako pa'y magkomentaryo adto sa lawom ng gabi sa Tibok Subo mo toy usa sa mga innovations ni aning baby kamumot sa yung pag-reprogram sa DYRF is drama, news, o commentary station. So dito magsugod, kauntay ko, masige nagpuwa akong mata. So mauaw man ko, makita ang Edgar Gutierrez, makita ang Sir Baby, na nagpuwa akong mata, pagsulob ko og sunglasses, bisag bugtag ako, bisag na ako sud sa booth, magsulob ko og sunglasses. Primero, silang Edgar, o akong mga kauban sa trabaho, ang mga teknisyan, wala mga utana ba? Iba mo ka, manay, kauban na mo mga dramaturgo, mga kauban na mo mga kanang artista sa radyo, artista sa telebisyon.
So, parang itolerate ba lang ka sa imong attire o sa imong sulong. So ako, itolerate lang nila nga akong sunglasses. Kausa, gipangutana gyud ko ni Father Mar Alingasa, ang among station manager sa DYRF. Nganong mag-sunglasses man ka? Niya magkasud sa building. So akong gitangtang ang sunglasses, akong gipakita ni Father Mar. Father Mar, na ako'y problema sa akong mata. Magsipuwa. Kunya, di man piskat. Kay, wa may siya discharges. Pero masigaw po. Kung mata niya maikog ko, magkomentaryo ko, magatubang ngayon ng Edgar, po akong mata, ma-distract siya. So man mag-sunglasses na lang ko. Hinaut, sabton ko ninyong Father Mar na dili maapektuhan akong trabaho ini, pero tuguti lang ko mag-sunglasses. Okay, maikog man ko sa akong mata. Maikog ba ko sa akong mga kaobas trabaho, tiyalig mo siya, piskatun ganiliyo, matakdan tayo ini. Di bang yung piskat? Ingos Father Mar, doktora mo ginay mong girlfriend. Kay girlfriend naman ako sa Iris dito higayon na. Konsulta, kung sa'y tambalan na, kay kakuyaw ka na imula ng ibutang-butangan ng sunglasses niya, doon na depekto na imong mata. Moto nga, si Iris, wak kabantay nga po akong mata. Kay, kausa nga diha, dyan ko'y piskat. Iya kong girisitahan o tambal, paskang. Ako na sugutan kausa din paspas kayo. Usa lang ka-apply, puti akong mata. Ang nga, ako manganlan. Di lang tayo akong nganlan, kaya tiyali og inyong gamito noon sa ba. Basta epektibo kayo ang mga tambal. So akong gigamit. Magkita mig Iris akong gamiton, di siya kakita. Di ko mag-sunglasses, kay gabi imami kasagaran magkita. So di siya kabantay. Ingos Father Mas, sulti sa mong problema. Muto akong giingnan si Dr. Iris nga Ars, mo ni akong problema sa akong mata. Ingon siya, oy, ugma dayon pagkikitai si mangita ko og espesyalista sa mata. Taw gipangutanan ni Dr. Celine Aquino kay espesyalista sa mata. Of course ang kinakusgang espesyalista sa mata dinhi Sugbo karon si Dr. Jojo Aquino. Kalibalan siya siyang anak karon nga si Stacy, pero gamay pa rin bata si Stacy pagkahitabo ining istoryaha. So ingon siya, pero ang busy mas Jojo ron ang makaatiman anang Leo si Dr. Kahita. Amot dihan na ba ito'y AC sa una ka ng ilang practice karon ni Dr. Aquino nga magkuan sila ba, mag-uban. Murag kanito ihay pa to sila. Si Dr. Kahita kung may naman ang iyang clinic na Paschongwa. So dito ko ni Dr. Kahita na bakante ko sa kanang dayong lunchtime. Nag-appointment ko ni si Iris mo inihikay sa akong appointment. Dito na ko ni Dr. Kahita. Dr. Kahita ngingig man na espesyalista sa mata. So yung gi-check ako mata, ingon siya nga ingnas Iris doon na kay fungal infection sa ang iyang giingon doon na kay fungal infection sa akong right eye. Mura og ang fungal infection niya sa akong kilay o niya mura siya og mo kuan bitaw, mura siya og mo create og dandruff, mura siya og kaspa sa akong kilay. Niyang kaspa mahug sa akong mata, sa akong tuong mata, niya mo ito'y maka-infect sa akong mata, mo ito'y maka-irritate sa akong mata, sa mo ito'y mapuwa. Dili siya piskat, pero mas grabe pas piskat kay fungal infection. Ngayon siya ka ng fungal infection, dugay kay na-treat. So, ato gining i-treat. Sige, yun apply, gihatagan ko niya, gisitahan ko niya ointment, or ointment ang iyang gisita na ko, sige yung pahig sa imong kilay. Aron nga, mawa na niya ang puwa sa imong mata. Iko kano sa aman nimo epekto, Dok, siya. Nakakuan naman napasagdan man ni mo. Dugay-dugay ni, pero sige lang. Kailag kuan. After pila ka semana, ingna ko kung arang-arang ba ang sitwasyon sa imong mata. So ito akong palit ang iyang giresita nga tambal. Akong giingna sa Iris sa iyang diagnosis sa akong mata. Imo siya i-apply ginaha kay ayaw pagsigi o ayaw pagtagbaw nga basir rashes lang kay wala tabuan ang mga mata. So sige na ko apply sa tambal. Ya, wa man gyud after how many days? Wa man gyud. So sige pa ko sulod sa akong sunglasses. I don't know. Ingos Iris tihik mo kay ka mo apply. I-apply liberally sa imong kilay aron nga mabadlong gyud. Ako para nako sakto naman ako apply. So wa man gyud tingali ko
Kuha na giti ni sakita sa akong mata. Sige, buwa na gito akong mata. Sus. Hangtod na abtan na lang ko, gipirate ko sa ABS-CBN. Gikuha na ko sa ABS-CBN. Sige na yung mong glasses. So, kung yung unod silang Dante Luzon, so muna yung mong glasses, imo ng signature na kuhan ko, no? Pura ba og signature look ba? Na parehang ka ni Gobernador Lito Osmeña mag all white. Ako sa kono, na ako isang glasses. Mo si mura kang Grande Santiago, o ilang sungog na ko. Ikuti ako mata. So, ako siyang gisultihan sa problema sa akong mata. Ang problema, gihatak ang manager sa DYAB o sa ABS-CBN. Ang manager si Dante Luzon, ang manager sa ABS-CBN si Brad Marshall Sanson, pagsud namo in 1995. Gihatagan mong kong Brad Marshall og TV program. Ingon siya para maka-take off yun na imong program sa DYAB. Hatagan tika og TV program. Yung TV program nga yung gihatag nako, ako'y usa sa mga anchors sa mga regional stations. Muna to siya whip around sa mga radios, sa mga TV stations sa Visayas o Mindanao. Niya ila tong gitaytulan og Abante Visayas, Sulong Mindanao. Mao ba to? Ang title na to, Abante Visayas, Sulong Mindanao. So, ako'y buabli sa program sa Visayas. Tawgon ako ang mga anchors sa nakalilaybahin sa Visayas o sa Mindanao. Yan, itong higayuna, usas akong kauban, si Aljo Bendijo pa. Dito pa siya sa ABS-CBN Davao. Karon si Aljo na nasa PTV, I think. Usahay, ugwa si Aljo, si Alex Santos. Sila man duha, ang mga anchors sa ABS-CBN Davao. Unya, doon na pami ato ABS-CBN sa Buanga, si Aladin Bacolodon, mao ito yung anchor sa ABS-CBN Cagayan de Oro ba to? Basta, komplito to. Visayas, Mindanao, katong among programa. Akong problema ron. Ug puwa akong mata. Kung sa may kasultin lang Brad Marshall, di man sa kumahimo mag-sunglasses sa TV. Maikong ko, Brad, usaon man ni Brad. Ingon siya, tambalin na imong mata, nung di ba na matambalan ang puwa? So, kauna-una ako sa tambal ni Iris. Wa kumsulti ng Iris. Nga, wa pag maayo to akong mata, kaning pataka ba lang tagtambal ba? So, ako itong giukay ang tambal ni Iris. Di lang ako isulti angan. Dayong sugod sa program, para di na ako mag-sunglasses, niya di na magpuwa akong mata. Ako itong i-apply sa akong mata. So, tuban ako sa kamera, wala na. Puti akong mata, why problema? After how many hours, mabalik sa puwa sa akong mata, ibalik sa ako sulob akong sunglasses. So, ito yung nahitabo. Sud sa pinakabuan. Hangtod, ingon yung Ars. Di makadao itong tambal imong gihatag na ko, Ars. Kaya sige ba ako apply? Siya dili, uy. Gamitan lang to sa imong piskat, dili ito nimo gamiton long term. Kung sa mga itong tambala arts, kompleto to na ay antibacterial, antiviral, antifungal. So ito epektibo sa siya batok sa fungal. Pero dili siya mahimo niya steroids sa siya. So dili gyud kanang steroids, dili na mahimong gamiton long term. Imo gyud ang gamiton at kuan lang. Pagtambal lang sa imong sakit. So ako sige mo gamit siya udanga dayon. Adto tam Dr. Jojo Aquino. So gidaan sa kuno Dr. Jojo Aquino. Nakalugar na mas Dr. Aquino. Ingon siya mao sakto ra atong ang diagnosis ni Dr. Kahita kuan ni imo fungal infection. So sige lang kag tambal gihatagan isyawa man to may epektong tambal ka Dr. Kahita tagat ka laing tambal. Gihatagan ko ning laing antifungal nga ointment gihapon para sa kumata. Sikog tambal, usay mo arang-arang, usay di kayo siya puha, pero magsige mong sulob sa sunglasses. Hangtod, di na ko kahinomdom sa tuiga. Kahinomdom tiyali ang mga deboto ni St. Therese sa Carmelites Monastery. Iabot din sa Subo ang relics ni St. Therese. Diha, ibutang sa Carmelite Monastery sa Barangay Mabulo. At bangkay bayan nilang Iris. Okay, inan ko ang Iris. Adto ta sa St. Therese, mananaw ta sa relics. Kung daghan ba ng tao, Ars, ingon siya, ito lang nato o unsang orasa, sa hapon ba to or sa buntag, na dili kay daghan. Murag, alas 10, alas 11 sa buntag, dili ko kay daghan ang mga tao. Kay atbang ra Manila, so kahibaw siya unsang orasa nga dili kayo huot ang mga deboto nga moadto. So dito mi, last day gyud sa pag bisita din Subo sa relics ni St. Therese. Ito ko, taas ang linya sa mga tao, pero
kuan gid mi nakaabot yun mi sa among turno. Nya wa lang gid ako planuha. Pag atubang gid ako sa sarili sa akong kinahilan man lang nangaliya ko ni Saint-Teres ayuha palihog akong mata. Kay maapektuhan akong trabaho ini. Mao ni akong panginabuhi. Makatabang ko sa akong pamilya, makapangandam ko sa akong ugma. Unya ayuha itaw ni akong mata, Saint-Teres. Maluoy ka. Tingaling nagtanaw oros Dr. Jojo Aquino, Dr. Kahitan ingon ang buangay. Si Saint-Teres magipasinong nga dili among tambal. Humas pila ka adlaw ni puti beto ako mata. As in, wa na problema ako mata. So akong ginas adis ars. Tanawa ra gud ako mata ars, wa ko nagbutang og tambal. So yung sa Iris, uy, pasalamat ni Saint-Teres, uy. Mao man kaya imong gipangalian niya. So to. Pasalamat jud ko Saint-Teres, salamat Saint-Teres, makaadto mi Carmelite. Pasalamat jud ko nga sus tungod nimo na ayo akong mata. Tungod ato wala ko mapalay og tambal, maayo na ako mata. Wala ko mapalay og tambal. So wala ko magsulong sa akong sunglasses. Mao to nga nawa na to bugal-bugal ganun. Kana sa gabi inda ko uliyo mag sunglasses man ka. Wa na to. Kay puti naman ako mata. Wa na jud ko problema sa akong mata. Hangtod na dito higayon na magsugod na sa kong antibara. So ako realize maybe mo itong higayon na nga wa na ko mag-antibara kay amot pangitaaraw ng research kapila ta mohikap sa atong mata, sa atong ilong, sa atong baba, sa atong kamot everyday. Kagatusan kahigayon ta mohikap sa atong mata. Sa kung sila excuse, di unconscious ta. Sa ito kuptan sa atong kamot, hikap ta sa mata, hikap ta ilong, either mangaw ta or manghingos ta or unsa atong buhaton basta doon na dito excuse makahikap ta sa atong mata, sa atong ilong, sa atong bakbak, sa atong kamot na posible nakahikap og hugaw o kagaw. Kung ang atong matransmit ang kagaw dari sa atong lawas tungod ani motong ang ako pag-antipara nakaminos to sa kahigayon masikog hikap sa akong mata. Maybe na irritated tong samot ang akong mata kay masikog kog hikap kay conscious man ko nga napuan na sad so akong hikapon akong kuhaon ba ang unsa may mga kuan diri naka-irritate ani. Wa ko kay ba ako pag hikap naka-irritate o samot sa akong mata. Pag sugod ako antipara wa na koy problema. Inkusus. Nung ako rito kamo, pataka lang ko hikap siya kong lugod tiyali sa akong mata. Ug ako na-realize katong nasigitag mask atol sa pandemya. Sigon sa mga doktor, gamay ra kayo ang mga kaso sa ubo, gamay ra kayo ang mga gisipon, gamay ra kayo ang mga natrangkaso. Precisely tungod sa face mask. Kaya tungod sa itong masulong face mask, bisag muhikap at itong baba, di man itong mahikap at itong baba, kaya na may face mask nga nagtabon. At hikapon na itong ilong, di man takahikap sa itong ilong, kaya na may face mask nga nagtabon. Yan, nagatibara pa ta, nagatibara pa ko. So, wa jud to problema akong mata si patol sa pandemya. Hangtod nga karong hinog na akong Panginoon. Kabantay ko ars balik man ang irritation sa akong mata ars nya burang ibalik na sa jugjutay og puwa. Matunggi konsulta ni Dr. Iris ang iyang parinti nga dermatologist na tagula to sa nga Dr. Hopi. Si Dr. Hopi na minyo na sa anak ni Choy Toralba. Dr. Hopi Soliano ni sila. Ingos Dr. Hopi nga ars patsuwaya kuno si Leo og moisturizer. Tingali tungod sa edad mas uga naman ang atong panit kaysa naandan. So magkinahanglan kita og moisturizer. Motong i-prescribean siya ni Dr. Hopi og moisturizer. So ingon si Iris nga sige suway ni i-apply liberally ang moisturizer diha sa affected nga area. Unya tan-aw na to kung maibanan ba ang problema. Dili sa ako isulti ang singan sa moisturizer nga gi-prescribe kay tiling masaypan ba ta nga nag-endorse og mga produkto. Epektibo man. Nawa na ang irritation. Nawa. Pagkabantay ko kung makalimot ko say makalimot naman ta usahay no og butang og moisturizer. Malimot ko butang moisturizer. Kining bahina sa kining yung tuwatong ang gabay sa kung ang tamo puwa. Unya og
malimtan pag yun ako after how many days di ko ka-apply, mura siya og muuga pag-ayo na mura bitaw siya og mapaksit. Murag mapaksit ang panit tungod sa kauga. Sus, uga na ginitin ko panit tungod sa akong edad. Applyan na sana ako, mawa na sad. Pero, magpabilin ang kapuwa ba? Ang kapuwa. So, ko, unsa pa kay mas maayo nga moisturizer ours? So, si Iris naman sa ni siya amiga nga taga Hong Kong. Ato lang, doktor ni siya din sa Pilipinas, pero wa man siya practice dito sa Hong Kong. Nag-practice siya siyang pagka-medical technologies dito sa Hong Kong. Pero miga kani silang Dr. Iris sa panahon pas Y101. O karon nga to na sa Hong Kong, inidua mo sa Hong Kong, magkita gimi aning iyang amiga. Kaya nakapuyo man sa ila, diri sa Mabolo. O nakapuyo sa ni for how many years? Diri sa Pilipinas. Si Dr. Sally Ang. Imos Dr. Sally Ang, naman siya sa Amerika tingali, ni prescribe sa siya moisturizer nga ilang baligya sa ilang kompanya. So mao to, palit sa Iris og dako nga kining container sa maong moisturizer, mo akong gi-apply. Wa na problema. Nawa gyud ang kong problema. Ang problema, ikahurot mo balik sa Hong Kong or malit na sa Hong Kong. Kung kalisod ni Ars. So, kada adto na mo Hong Kong, magpalit ng Iris og dako nga sudlanan para makalahutay nako. Hangtod nga wa nami kabalik dito sa Hong Kong. Mag-order na lang ko. Sus, pag-order na ko, parting mahal ha, kay ako ang kibaranan sa Boysim. Pag-abot pa yun, gipabayad pag customs, sus ka. Kalisod na oy. Kunya, usay mahutdan na ba ko ba? Kay, di man ni mo matantiya ang ingko. Magkinanggit ito laing moisturizer ani Ars. Oy, yung sa arisag di lang. Pangitaan ito laing moisturizer. Kausa, namalit ko sa usas mga malls din sa Sugbo. Unya, niingon ba lang ko sa tindero ba, bay, na mo'y moisturizer, bay, nabaligya. Ingon siya, sir, natin moisturizer for men, sir. Iyaring kong gina dito sa stand. Siya na, sir, duha ka brand ang katapan. Siya pili lang, sir, asa ng duha. Kusuhayan lang ako ng duha, bay. Hindi ka usala, sir, siya ako kusuhayan sa ng duha para kung sa epektibo mo, akong paliton og balik. So, palit ko sa duha ka produkto. Pag uli na ko sa bahay, parting baratuha. Ang kadtong kang Iris nga, Dr. Iris nga, palitonon gikan sa Hong Kong, 3,000. Ang usa ka, dili kay dako ba, pero 3,000. Kadto akong gipalit 300 kapin pesos. Imos Iris, kabaratuhon na ng imong ointment. Ako na suwayan Ars, tila mo epekto. Pagkagabi akong i-apply. Of course, 300 naman, dakan kayo kong i-apply. Pagkabuntag ng Ars, nigutos, paminaw sa kong mata Ars. Siya di ay, nauna na tayo na ni mo. Aron mo bilib ka ng imong baratuhon kaya nga na moisturizer. Ingko sila, panidaan ako 1 week. Di ko mo apply anang imong mahalon, kining baratuhon mo akong i-apply. For 1 week akong i-apply. Wa jud problema. Wa mo puwa akong mata, wa ma-irritated, wa mo uga akong panit. Sus. Kini di akong panita Ars. Mas nindot yung baratuhon. Mas epekto ano yung baratuhon nga moisturizer. Kaya hinumdum sa gudi, sa usa ka infection sa una. Na si Iris o si Dr. Celine Aquino naglibog unsay akong antibiotic. Bisag unsay antibiotic nga ilang di man mo epekto nako. Sus, ibaw mo sa nga antibiotic ang mo epekto nako. Ang kinabaratuhan nga antibiotic nga tag 11 pesos ang kapsul, mao ini epekto nako. Mo to ikos Dr. Celine, baratuhon mga tambal ni Leo Ars. So akong gibinundo sa Iris ana nga sunod Ars ayo ko paliti yung mga mahalon. So yan sa natong labing baratuhon nga mga tambal. So mo na akong kasinatian sa akong mata. Ngano nga wa na ko mo problema ron sa puwas sa akong mata, pero matag karon og unya naagi hapoy mga irritation kana makalimtan nato og pahid kanang dili nato matarong og pahid ang karong hapon dayon ako sugod sa tong programa akong gihangyo sa Iris ko Ars pasabta ko Ars sa may science ini nganong kinalaman kong ointment nganong ma-irritated man akong panit kuno ay ointment. So iya kong giingnan nga
as we age, kahinog sa atong edad, doon na natay dehydrated skin. Mas uga na ang atong panit kaysa batanon bata. Yang kaugas sa atong panit, gumika na sa atong edad, gumika na sa atong daily activities, depende sa unsay atong nature sa atong daily activities, gumika na kay magsigita og shampoo sa atong buhok, kay kung di sa mag-shampoo, lain masagbaho ang atong buhok. So uga din as buhok sip, kung sa panit ang kining shampoo. Unya, so advisable yun sa mga edad-edara na nga mo-apply yun og moisturizer. Kung sa may moisturizer nga kilang i-apply, i-apply na nimo sa tibok nimong naong. I-apply nimo hangtod sa luyo sa imong dunggan. I-apply na nimo kay mao na mga lugar nga ma-dehydrate pag-ayo, mauga pag-ayo. Pero ayaw sad i-apply nga mura nag-cake ang imong naong, nga nagbasa na imong naong. I-apply lang siya, igo lang yun nga kanipis o kabaga nga malukop ang imong naong. So ipahid ba siya? Hinihina lang nimo ipahid sa tibok nimong naong. Unya, ang ideal gyud na imo na siyang ipahid sa di pa ka matug sa gabi o ining mata nimo ining kabutan. Makitaan ko nimo ang improvement sa imong skin. Of course, di mo ko kahimo anars. Siya basta kana lang affected nga area ang imo. Tapulan magay kang pahid, kana lang affected nga area ang imo. Sumuri ko ni siyensya na kining akong nagsugod na isip fungal infection, maybe naayo na nga akong fungal infection, pero kinahanglan ko magsige na og pahid ini sa akong panit o sa akong kilay aron nga dili siya mahimong flakes, dili siya mahimong nga mura og kaspa o bahog sa akong mata o ma-irritate ang akong mata o magpuwa na sa binoon ang akong mata. So mo na scientific explanation. Tinamban nako nga hubad sa explanation ni Dr. Iris. So ang akong kasanatian sa akong mata nagsugod og maumao nako nga pagtambal hangtod nga tungod sa mga circumstansya sa akong kinabuhi, napugos ko sa nature sa akong trabaho nga kinapution ang akong mata, mao to nga ni patambal na lang yun ko tinuod ng mga espesyalista o niagi na ko nilang Dr. Kahita, ni Dr. Jojo Aquino o ni Dr. Hopi o mao ni ang kahimtang sa akong at least kahibaw na ko usay asa magikan ang irritation sa akong mata. Mao na nga thankful ko na sina kog antipara kay di man good I don't know nagsiba tagsud sa atong kamot sa atong bulsa aron dili ito mahikap sa atong mata, sa atong ilong, sa atong baba. Ato ba na mausab ang atong taras na bisag unsay atong mahikapan unconsciously ato dayong ipasa ngadto sa atong mata, sa atong baba o sa atong ilong or painting. Nana? Yeah. Can you show it? I'll give it to you. Later na lang. Okay. Later, after photos pa man. Yeah, okay. So, I'll leave it there just in case you... Oh, yeah. Niabot Okay. na ang painting na napalit naman ni Dr. Iris gikan atong exhibit sa Ayala Signo. Ato niya na ipakita sa atong programa. Gikan ni Narlene Dura Arsto from Narlene Dura sa University of the Philippines dinhi sa Subo na taga Samar, paisana ni ato ni Ralph Sibilia. Mao to ang atong sugilanon nga naguluhan og mata. Kamo, doon na ba sa mo'y problema sa inyong mata? Sa inyong gitambal, ano inyong problema sa inyong mata? Yun sa man inyong pag-diagnose ang inyong problema. Kinsa may mga doktor o mga espesyalista na nakatabang pagtambal sa inyong problema sa inyong mata. Wa na ba'y problema ang inyong mata karon? Atong pakisayran ang kahintang sa atong panglawas aron mas intelihente ta na motambal sa atong mga balatian. Di ta mag self-diagnose para sa kong gihimo. Dili ta magpataka og tuon bisan kinsa. Labi na ka ng mga mo-advertise sa mga social media wa ta kahibaw kung unsa ng mga tambala. Salig ta sa tinuod ng mga espesyalista sa mata o sa bahin sa atong lawas. Kausa di ay si CB girl na problema sa iyang mata. Tanawang kagwapa sa mata ni CB. So among gidangan to ni Dr. Franco, ang iyang paborito nga veterinarian diri sa lungsod sa Consolacion. O giprescribean sila ni Dr. Franco o tambal o ointment sa iyang mata. Mga nasigihan siyang apply ni Dr. Iris twice a day. Ang pag-apply ining tambal ni CB, pero tanawa, balik na ang kagwapa sa mga mata ni CB. Ang sulti ni Dr. Franco, tiyalig ila itong nakaurasan, kanang
mangout si CB unya tiyali na nasubraan niya kaut na apil ang iyang mata. Mao to nga na worried in town si Dr. Iris pero wa na ang problema sa mata ni CB. Guwapa na sad kay si CB no. Salamat CB girl sa imong pagkuyog sa atong programa karong hapuna. Uban ni CB ug ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagsuporta o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom.